Story time mga amiga. So continue nato ni ato ang video karon mga amiga no. Aging adlaw pa siguro ko anila ka-upload ya naputol to siya. So mao ni ang sumpay. So nakita ninyo gali sa kay sa escalator. Kining bag-ong mall diri akong pagtukal nga ginatawag og City Star. Lala siya escalator mga amiga no. So mo siya kauna-unahan na mall diri sa sentro pagtukal na dako kinadak-an nga mall og na siya escalator mga amiga di ba? Wala to ang ampay labi na sa mga bata no. So wala mo to sa ibabaw mga amiga no. Og kaubala ko syempre si Auntie og si Cinderella. O paabot din ako sa ibabaw, nalibog mi kung asa mi mag-una sa kadaghan o sa kadako sa lugar ug sa kadaghan sa mga baligya. So syempre, ulang site na mo diri adjud mo gindi unta mo ang gusto o plano no wala pa mi kwarta daghan ug maka-payout pa unta ni diri ami sa kalo. Mo gindi mo ang project kinaulihan pero later na unya ra jud ug maka-payout ta di ato ang mga video. Pag makita niyo mga amiga, nga kaming tulo ni Auntie og si Cinderella nakakalo na sa video, maulay pasabot nga naka-payout ta mi mga amiga. O, kini karon amo para gisukod. Gisukod na mula kay puhon-puhon, ipadayon lang yun namo ang among plano na mo rampa sa pagkamodel na piki. Kauban si Auntie Jean o kini si Cinderella nga mga hilason pod o mga ambisyosa pod na gusto pod mahimong model na piki. Mga amiga sa among nahibaw-an, wala may palito ni Cinderella kay wala jud mi kwarta. Si Auntie ra mo kuyugan alang sa kasayuran sa tanan. Maulang si Auntie nagkuha og card kay daghan daw siyang paliton. Dili daw lang ko makaya og alsa. O kini po si Cinderella nga akong kauban, mura pong natukaran. Natukaran sa iyang mga bata. Kay gusto giniya, diri abi. O sige, diri ra gud ta. O sila bang wala may tay kwarta, so diri alang sa ta. Pasensya na kayo mga amiga halo sa ako ang video nga way hinungdan. So putlon sa nato ni mga amiga no kay para ako na pong isumpay yung sa ikaduhang upload. Daghang salamat.